Giday ni Davao del Norte Governor ug Regional Development Council kun RDC 11 Chairperson Edwin Hubahib si Governor Henry Waminal tungod sa visionary leadership sa probinsya sa Misamis Occidental. Ga-highlight ni Hubahib ang mga remarkable development initiative aron mapalambo ang probinsya dili lang locally transformative apan adunay potensyal nga mahimong model framework alang sa ubang mga probinsya sa Pilipinas ug makadani og national ug international nga mga turista. Importante ang usa ka man sa probinsya na adunay taas nga panglantaw para hatag og kaugmaon sa iyahang constituents. Matod ni Hubahib nga ang gihimo ni Waminal sa Misamis Occidental nagset og ehemplo alang sa uban nga sundon. I see your development and it is led by the provincial government. Nakita na ko very expensive development o makonsider nato nga pwede nato i-join to the national at international tourist destination ang imong gihimo dinhi sa Misamis Occidental. Congratulations! What you've done in Misamis Occidental pwede natong mahimong model framework. Nagtuo si Hubahib nga mulambo pa og taman ang Misamis Occidental tungod sa liderato ni Waminal. Ang Misamis Occidental nahimutang sa Northern Mindanao Region na ilaki ni sa abunda nga kasaysayan, diverse culture ug mga natural nga atraksyon. Ang Misamis Occidental dunay 3 ka syudad ug 14 ka munisipalidad. Ang mga syudad ug munisipalidad dunay dakong papel sa ekonomiya, kultura ug social activities sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.